Giingos gan sa Davao City Police ang pagsikop sa mga guns for hire nga mopatay og mga gidudahang kriminal sa syudad o ang grupong gitawag nga Davao Death Squad. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Medyo, gipahimong noon ni Davao City Police Office Director Senior Superintendent Vicente Danao Jr. ang mga guns for hire nga nag-operate sa syudad nga mopatay og mga giingong kriminal o ang gitawag nga Davao Death Squad kon DDS. Matod ni Danao, kinahanglan nung dangon sa guns for hire ang ilang binuhatan, kay kung dili basin masusama sila sa sangputanan sa ilang mga biktima. Sigon ni Danao, siya mismo ang mugukot sa mga gitawag nga vigilante. Ihatagan ni Danao og duha ka semana ang mga vigilante nga muundang sa ilang mga binuhatan. Gibutyag niya nga kailan na siya sa mga vigilante o ang ilang mga mastermind nga may paluyo sa sunod-sunod na pagpatay sa syudad. Gipahimang noan sa ni Danao ang tanang police station commanders nga muhimo na og aksyon sa mga sunod-sunod nga summary execution sa ilang areas of responsibility. Kung dili nila kinimahimo, dugang ni Danao, ipatangtang sila sa pwesto. Giyahog sa ni Danao nga imbestigahon pag-ayo ang mga pagpatay sa ilang sakop ng lugar. Karong bulan na lang, halos 20 kakaso sa summary killings ang natala sa Davao City Police. Sukad July 2013, kapin-usa ka gatos nga ang namatay gikan sa gingong Davao Death Squad. Medyo. Daghang salamat, Ben Tesorna, reporting gikan Davao City.